Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Mayong adlaw, attorney. May adlaw. Hain man ang mo palit sa among yuta. Kuan, ako na lang yung gipalihok ni Rolando. Kuan mag Rolando na lang ko ni mo, ha? Okay ra, attorney. Gitugyan na ni Ma'am Esmeralda na ako ang pagpalit ining inyong yuta. Unsa? Nagsabot namin ako na magkasabot na ta. Bayaran rin ako kining inyong yuta. Unsa? Bisalig nagmaayon na ako kanang akong boss. Bitaw ba Rolando? Believe ko ng yang boss, uy. Kining attorney. Hain man na karon si Esmeralda. Tapos- Kanabang buyer ba? Tapos mo nila. Busy kasi sa negosyo. Maong ako na gipalihok, magpamalit og yuta din sa Cebu. Mao ba? Mm. Tod, kano sa may magkasulti ka na sa personal? May adlaw na sa pagpirmahanay ninyo sa deed of sale. Mao ba? Uy, Ma'am Natsumi, you look so beautiful today under the brightness of the sky. Uy, may kauban na ka? Siya si Atty. Bagasmas. Ma'am, Tony, si Ma'am Natsumi. Hello, ma'am. Tabaga, Ma'am. Ako na lang, hello. Guwapa ka madag amiga, Arning. Prebuyag. Daga sa ni Atty. Minyono na siya. Attorney, dali na. Ilibot ka sa tarang mga utlanan ining among yuta. Okay. Let's go. Okay. Miss Natsumi, excuse na ha? Okay. May Rolando, ikaw na bahalang motor ng Atty. ha? Kay, mitar akong kaon dali. Ayog makaon ni Manang. Attorney, dali na. Ma'am, asa kang ilaran ni Rolando eh. Hilom Erning, uy, mabatian ka. Abdik ra ba nagmata? Ingon man dunggan. Unya, Ma'am. Interesado juga ni Pita? O Erning, kinahanglan nga ako ning mapalit. Unya, ang sabi baton mo ini, Ma'am. Kung magpinirmahan na mo, magkatubangay mo ni Berlando. Masyakot siya ka, ikaw na yung bayar. Bahala na ang panahon sa sunod nga mahita po. Ang importante, nga masave na ako ning dapita. Lapad bisa din yuta. Yuta ano, di ba? Lapad-lapad yun, attorney. Sa mga attorney, kining mao bagid ni ang classes youth ang gustong paliton sa imong among babae? Mao na gini. Sabi lang, ako lang ni picture ano gagong ipadani ha. Sige attorney, pero ako na lay mga picture attorney. Nya apil ka aron makita nga mao gid dapita ang youth ang gustong paliton sa imong amo. Ma'am, anong hubag mga ng imong mga mata, Ma'am? Ida, giaway ko anang imo ami ko. Sa! Naabot niya din ang inyong away, Ma'am? Arugante kaayo. Giingnan pa ko sa tunto nga, maninintal ko na kung dako. Isaba ka di, Ma'am. Uy, nagkasultin man na si Berlando. Oh, ginganan pa ko di papay sa club. Kinsa man ko na dili masakitan anak. Pida, kahait ang bakba ng Berlando ko. Sam taong siya. Ning, Uy, gawas na dire. Ning, yan na sila, Ma'am. Si Berlando, Ma'am. Ring. Ring. Oh, Yan na lagi ko, bay. Yan na tangko. sabay di mo ka magtubag oy. Bay. Solbar gid taon ang among problema. No, bitaw ko. Madali ang sulbaro ng imong problema. Kay kwarta ko na good. Mga lagi? That's Oh. money. Okay na. Problema na. Mag-abot na sa syudad, Rolando. Sige attorney. Nanawad ako ni ma'am. Bayaran na niya kining imong yuta. Unsa? Nagkasabot na ang imong abogado ug ang tag-iya sa yuta nga gusto nimong paliton? Oh, ma. May yuta na ta diri sa Pilipinas, ma. Pero giunsa man nimo, anak?
maayong laking abogado ang akong gikuha, ma. Basta, sure ko nga mulampos ko ining akong tinguha. Ano nga, Dare? Natsumi-san. Watashi wa kanojo ni hanase o shimasu. Yoroshides. Okay. Niya ang cellphone ako. Moshi. How are you, Dad? Watashi wa anata no tame ne manzuko shiremasu. Thank you, Dad. Nga nalipay kang nakabati sa akong tingog. Watashi tachi ha matimasu. I know. Ayaw ka pala ka, mupauli na mihapit si Ichiro. Okay. Bay, spread out, tabi, spread out. Lako ni, English ka. Kakaron. Hoy, Berning. Dara nagpaulis na Tsumi. So, nga naman. Masa kong tanaw, di mo na ganang pauli. Ingna na. Nga nangita na iyang pamanunon. Ipangitaan na ka. Pero mag-agad na ko ni mama, oy. Di na ko mamugos. Ay, wala. Ako nang ma'am. Pero, kadita agad. Anong itukmod man tao ni mo nagpauli sa ma'am tao, no? Kay makasa ko. Kung magdugay pa na siya sa akong dool. Singan? Sige na. Lakaw na. Agniya na siya pauli. Sorry, pero dili pa ko mo pauli, Erning. Sa? Pero ma'am, tingalig, magbuno na ginawa ng Rolando kung magdugay pa ka din, ma'am. Nagpuno naman bitaw mi. Sa? Daan pa dyan ko. Naligid magkasagol ang lanaw ng tubig. Bow. Og man ako mo pauli dito sa syudad, Erning. Kay doon na tayo buhaton. Uy. O sama na, ma'am. Unahon ta ang binera na ining maong yuta. Sa? Uy, sila, ma'am. Kulbaan dyan ko, ma'am, uy. Booking yung taani kung magpirmahan na, ma'am. Eh, magsabot ka mo, di ba? Na ako'y abogado. Mao na iyang misyon. Nga mapalit na ko ang yuta nga dili na kumuatubang kang Rolando. Ay, nindot ka ning dapita punduhan daw. Duol ka sa kinaiyangan. Sa langit. Hoy. Anong wapamang ka pauli? Nagpaabot ko nimo. Sa? Nagdungan tag-anhi. So, magdungan tag-pauli. O gawas pa, gusto pa kong mapahimos og suroy inilapita sa katapusang higayon. Hoy. Paminaw. Ayaw ko hatagig problema, ha? Sorry, Rolando. Pero kahi ko ko, og nahipaw na kaanak. Unsa? Mo pauli ka na sa syudad? O manang, kay ikayo nasab na ko ang pinera na ining among yuta. Unsa? Ayaw ka goal nang. May bahin ka sa halin ining maong yuta. Pero kung gusto ka, at talagyapon ka tipo namo ni Tiyo. Ayaw na lang lagi itong di yun ko ganahag syudad. Anhilang ko din Kanindot sa panahon ng... Oo, bitaw. Iyagit kang gihatagan og panahon nga makapahimos ining dapita. Nindot po an ining dapita manang, di ba? Kung ikaw pa untang nakapalit, aw, makapatuyang jud sa imong gibati sa pagdevelop ining maong dapit, day. Sagdi lang manang. Basin pa di ay kung makabalik pa ko din eh. Anong wamang ka mo ba nung pauli nila ni Ernie ganina? Ganahan pa man ko magpundo din eh. Manintal yun ka? Ayaw ka pala ka. Dili na. Sige na. Dili na ko manintan nimo. Dili na ko mo nagduol nimo. Kung magkasulti ta, ikaw nagimuduol na ako. Og niya pa, dili og dili na ka makakis na ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!